sila kabalo, no? Bisan maglantaw sila nato, mamurtag kwartahan nato, pero sa tinuod kan nakahydra ba? Wag na sila kay balo, kadadlaw taga-utan niya with gata pa. Sosyal kayo kay utan niya with uwi, mahagay matika ay. Pero kita giyano-yano ra nato ang gata. Palit no? Ang uban baya express. Ang uban maglisan ba yung palit ng gata kay mahal kay gata. Kita no, pagkaana ta ba nga kita no abunan siya kitong lawas sa utan. Na, so utan mo na makita kanina bisa. Bisa was na kabalo unsa. Oy. Sila nga dagat ako ta mo na naglubong magay mo. Oh, na ani yung tanikan. Oy kanang gold ako magipalit ako gikas gawas mo gina ko sa uba. Kay basig abon ko sa highway, was na kabalo piki na. Wala siya dito na. May. Dugay ra ko ako may. 2001 pa tani 2060 17 anak. Bagong kwarta na kukuha na. Oh, mo na kita mo sali sa panahon sa mga kanang mga tolakaw ta mapakita kita nga. Che, mapakita kita nakakata ka na tong bulay tay baro watay ka na. Wala kita kwarta sa imong pilang. Ayaw na kay mas. Gibunlot yan. Ayaw ko gid sila nga kwartahan ko kay awa akong mga perlas ko na sa tiyan. Nya. Karon dato na jutani mi sa tinuod lang. Kwarta ni ko. Kaya mo napalit ko gyati sa una kay pasaba silingan na sa suya. Kaboy ka. Kuyawan bita. Dili ta kita. Dita kita CCTV. CCTV. Dili naman kanang CCTV gibutangan na ang kundi liog naman yung isang at scorer kay marami. May kaning right what tanaw. Kurtahan kay pano naman kayo. Ay sa pala si Bebe Grand. Mag-ana ka say ba nga. Kaning right kwarta tanaw di ba no? Oo, napuan kayo no di ba? Isinit ka. Siyan, ang kinabuhi sa kalibutan na nagsama na. Pero mas bintaha ginang may kwarta ta. Kaya sa una ka na ako kanang lakat-lakat ko. Inuskon kay ko, lubiton, may kilkers. Sipit ko. Pero wanas na kay ba, ako no dito. Pikasin oil, alcohol, lotion. Lipstick. Tampa sa sipon, mga haplas, mga panot, mix. O na bro, parang mulakat ko sa syudad. Lakat ko sa ginikit anaon. Kaya no, ang mga tao makakaan, ang musik up dito ko na check. Oh, check up pala tawag na. Check up. Ano dito lang ba? Kana sin tao na sit up. Ay ko ana, pati ko ana sa mga tao yung ara ta. Alam mo na ipon ko dato kay spot sa green day balas. Mo man kanang ano kan may check kapila ba siya dato dagan kung nagyuta. Nga parang nailogan lang, mangilog ko nila sa tingog yuta kay silang kanang girataro nila. O kada gari ko yuta kay asa ka na ang panyuta nga usa ka matigan. Dihimo ra siya kuan kanang dihimo ra siya scrapan. Ako kayuta. Kung anak ko sa kanya. Kanya itong pagkadato, di biro din halata ba? My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.